Gipahimuslan sa pipila ka residente ang discounted price nga bugas nga tig 29 pesos per kilo sa General Santos City. Ani report. Gilinyahan sa 600 ka mga miyembro sa disadvantaged groups nga gilangkuban sa senior citizens, persons with disability, solo parents, lakip miyembro sa 4Ps ang ginabaligyang bugas nga gipaygayon sa City Hall ground sa General Santos City adlawng Miyerkules. Tag 29 pesos per kilo namang good ang ginabaligyang bugas. Busa gikalipay kini sa maong mga mamalitay. Malipay jud kay dako na nga tabang para sa amoa. So 29 at least nakaabil na taog 20 kilo sa bugas. Wala ko pong tabang sa mga senior eh. Pasalamat ko po na mo nga. Itabangan mi sa kuan nga nakapalit mig barato. Hinuon, gilimitahan kini sa City Agriculturist Office. Matag usa, angay lang makapalit og 10 kilos. Gina-prioritize sab ang mga first-timer. Sa tagi-implementar nga, ang katong naka-avail sa niagi nga release, dili siya ma-priority karon. Ang katong lang sa mga first-timer nga mo-avail para at least makatilaw ang kadaghanan. Dugang sab sa OCA nga ang baratong presyo sa bugas gikan sa programa sa National Irrigation Administration. Misupply kini og bugas aron suportahan ang kadiwa ng Pangulo nga programa sa Department of Agriculture. Kining 29 karon nga nahimo sa NEA is sa akong nahibawan, kuan kining na sila mga contract farms nga gisubsidize nila gikan sa inputs hantod nga mag-harvest and then ilang gi-buyback. Tapos ilahang gi-process, muni ilahang gi-deploy karon para sa kadiwa ng Pangulo. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.